Daghan ang nalisang dihang gitayo og kusog nga linog ang Sarangani, Davao Occidental niadtong Nobyembre 17 sa hapon. Tungod sa kakusog nga miabot sa magnitude 7.2 nabati ang pagtayog sa silingang dapit sama sa General Santos City nga naay namatay human nahugmakan og pader ug debris sulod sa usa ka mall. Sa Glan Sarangani Province, nagresulta sa rock slide ang pagtayog nga mibabag sa kadalanan. Naay nahugma ka balay nga midat og sa nakaparada nga sakyanan. Nadaot sab ang Municipal Hall nga naay nakitang daghang liki. Sa ubang lugar sa Davao Occidental, dagkong liki sa yuta ang nadiskubrihan human sa linog. Gani, taob kunas ang dagat sa lapyahan sa Jensan ug Sarangani. Nabati ang pagtayog sa South Cotabato, Davao del Sur, North Cotabato, Davao City, Sultan Kudarat. Wala hinoy hulga sa tsunami ang pagtayog pero nagwarning ang PHIVOLCS ni atong tungura og kusog nga aftershocks. Daghang residente ang namakwit niya atong tungura o gipanghatagan sab sila dayon og assistance sa gobyerno. Gani, mibisita pa si President Ferdinand Marcos Jr. sa lugar aron sutaon ang danyo sa linog ug ang assistance sa national government. Human sa duha ka semana, mitubag sab ang kusog nga linog sa hinatuan Surigao del Sur nga mas kusog kaysa Davao Occidental nga miabot sa magnitude 7.4 ang pagtayog. Nahitabo kini Sabado sa gabi Disyembre 2. Di nagwarning pa og tsunami ang PHIVOLCS tungod sa kakusog sa linog. Apan pasado alas 3 na sa kadlawon Disyembre 3, gitanggal na ang warning sa PHIVOLCS. Ang linog nanukad ilawom sa kadagatan sa hinatuan kung asa nabati ang sunod-sunod nga aftershocks nga ang pinakakusog miabot sa magnitude 6.2. Daghang lugar sa Mindanao ang nakabati sa pagtayog nga miabot hangtod sa Zamboanga del Norte ug ang lugar sa Visayas sama sa Bohol, Cebu ug Leyte. Namakwit sab ang daghang residente tungod kay nangadaot ang ilang mga kabtangan. Sunod-sunod sab ang hinabang ang napadala sa gobyerno sa mga survivors sa linog.